Isip mga Katoliko, ang Apostles' Creed mao gayud ang sumada sa atong pagtuo. It's the summary of the Catholic faith. Pagtuo nga nasunod nato gikan sa mga apostoles ug unya pinaagi sa sagradong tradisyon sa simbahan, nahiabot nganhi kanato kita nga mga Kristiyanos sa atong panahon. Ug kung mabantayan ninyo mga igsoon ang struktura sa atong pagtuo, kini siya Trinitarian. Nga nagtuo kita sa usa ka Dios nga adunay tulo ka persona, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Mayong adlaw kanatong tanan mga igsoon ug welcome nining atong pagpadayon sa atong catechesis nga atong gikutlo gikan sa libro nga naguluhan, Youth Catechism of the Catholic Church. Kumusta na kamo mga igsoon? Ug pasensya kaayo nga wala ako maka-upload sa atong katekismo ni atong niaging semana. Sa pagkatinuod lang dili na makaya sa akong enerhiya. Kay puno man kayo ang atong mga kalihukan diha sa Semana Santa. So, nagpahulay una ako paghuman sa atong kalihukan sa Semana Santa ug sa ako pod nga end naglaom man ako nga sa Semana Santa engage usab kamo sa mga kalihukan sugod sa Domingo sa Lukay hangtod sa Triduum, Huwebes Santo, Biyernes Santo, Sabado Santo ngadto sa Easter Vigil ngadto sa Domingo sa Pagkabanhaw. So nothing replace sa inyohang mga matun-an diha sa labing importante nga semana sa atong pagtuong Katoliko, ang Semana Santa. O karon mao naman ang adlaw nga Biyernes sa Oktaba sa Pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. So happy Easter kanatong tanan mga igsoon. So atong puy-an kining Easter spirit nga atong Ginoong Hesukristo na banhaw pinagi sa pagpadayon sa pagtuki-tuki sa pagtuon sa atong pagtuong Katoliko nga atong ipadayag diha sa atong kredo. Sa niagi nga upload nako before this one, akong ipaambit kanyo ang pangutana question number 27 nga nag-ingon giunsa nganong naatay kredo sa atong simbahan. Ug atong natun-an nga ang kredo mubalik man gidto sa gitudlo sa atong Ginoong Hesukristo. Ang iyang gitudlo kanato, ang atong pagtuo kaniya ug ang iyang sugo kanato nga diha sa Ebanghelyo ni San Mateo chapter 28 verse 19 iya man gisugo ang mga apostoles sa pag-ingon, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Busa ang tanang kredo sa simbahan nga atong natun-an, ang Apostles' Creed ug Nicene Creed, mga elaborations kini sa pagtuo nga nagsugod diha sa atong pagpadayag sa pagtuo sa Amahan nga maong magbubuhat ug nag-amping sa tibuok kalibutan ug ngadto sa Anak nga mao ang nagluwas sa kalibutan gikan sa kasalanan ug makonclude kini sa atong pagpadayag sa atong pagtuo diha sa Espiritu Santo kansang presensya sa Dios naa sa simbahan, naa sa kalibutan. Busa na malandong ta sa niagi nga isip mga Katolikong Kristiyanos angay gayud nga ang atong pag-ampo kay Trinitarian. Nga kung ipalid ta sa pag-ampo, atong i-address ang atong pag-ampo ngadto sa Amahan, pinaagi sa Anak, diha sa Espiritu Santo. Ug diha sa pagtapos sa atong pag-ampo, kung ipalid ta sa prayer,
either in the family, in the community, moingon kita, kini among gipangayo, pinaagi ni Jesu-Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Karong kutloa mga igsoon, akong ipaambit kaninyo ang question number 28. Diin ang pangutana nag-ingon, unsay giingon sa pagtuo sa mga apostoles? What does the Apostles' Creed say? Ang atong Apostles' Creed mga igsoon nagkanayon. Nagatuo ako sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta. Nagatuo ako kang Jesu-Kristo, iyang bugtong anak atong Ginoo. Gipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo, nataw ni Maria nga Birhen, naganto sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, miadto sa mga nangamatay, ug sa ikatulo ka adlaw nabanhaw siya, misaka sa langit, ug nagalingkod sa to sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa santos ug katoliko nga simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing walay katapusan. Amen. So mao kini ang giingon sa credo nato mga igsoon, ang Apostles' Creed, ang pagtuo sa mga apostoles nga napasa nganhi kanato. Ug tungod niini nga credo mga igsoon, ang atong mga amahan sa simbahan adunay mga pamulong mahitungod niini. Si Saint Irenaeus of Leon nga nag-alagad sa atong simbahan ni atong tuig 135 ngadto sa 202. Ingon niya, ang simbahan nag-amping niining pagsangyaw o pagtuo sa tumang pag-atiman. Nga daw usa kita ka balay, usa kita ka pamilya, usa kita ka komunidad, nga dunay usa ka kalag ug usa ka kasing-kasing nga nagsangyaw, nagtudlo ug nagpasa nini nga pagtuo sa hiniusang tingog, nga daw sama nga aduna lamang kitay usa ka baba. Usa ka baba nga nagpadayag sa atong pagtuo, ang Apostles' Creed. Dugang pa ni Saint Augustine of Hippo mga igsoon, ingon niya, let the creed be like a mirror for you. Himua ang credo nga samin alang kanimo, salamin alang kanimo. Tanawa ang imong kaugalingon niining credo ug lilia kung ang imong gituuhan imo bagayod nga gipuy-an. Unya, pag malipayon matag adlaw niining imong pagtuo. So nindot nga image mga igsoon gihatag kanato ni San Agustin. Himuon natong salamin ang credo, ang Apostles' Creed. Unya tan-aw nato ang atong kinabuhi. Be, tinuod bagyod nga ang akong kinabuhi parihas sa akong gi-proclaim nga credo matag adlaw. Dugang ni Saint Basil the Great, obispo mga igsoon sa 5th century, ingon niya, walay tao nga magpuyo nga mag-inusara. Sa samang pagkaagi, wala usab tao nga magtuo nga nag-inusara. Ang Dios mibungat sa iyang pulo nganhi kanato ug sa iyang pag-istorya nganhi kanato, iya kitang gitawag nga maghiusa, maghugpong isip usa ka community nga iyang katawhan, nga iyang simbahan.
Kay human si Jesus mibalik ngadto sa amahan, ang simbahan nahimong presensya sa Dios dinhi sa kalibutan. So, ang Apostles' Creed, matod pa ni Saint Basil the Great, mo'y atong hiniusa nga pagtuo, isip usa ka community. Na ang pagka-Kristiyanos dahil mga igsoon, dili binagsa, dili santa iya, kundili usa ta ka community, usa ta ka simbahan, nga himong presensya sa Dios dinhi sa kalibutan. Nan unsa man ang atong mapamalandungan nini mga igsoon? Isip mga Katoliko, ang Apostles' Creed mao gayud ang sumada sa atong pagtuo. It's the summary of the Catholic faith. Pagtuo nga nasunod nato gikan sa mga apostoles ug unya pinaagi sa sagradong tradisyon sa simbahan, nahiabot nganhi kanato kita nga mga Kristiyanos sa atong panahon. Ug kung babantayan ninyo mga igsoon ang struktura sa atong pagtuo, kini siya Trinitarian, nga nagtuo kita sa usa ka Dios nga adunay tulo ka persona, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Ang Amahan maong magbubuhat sa tanan, nagbuhat kanato, ug ang Anak mo'y nagluwas kanato gikan sa kasalanan, ug ang Espiritu Santo nga mo'y naghatag og kinabuhi dinhi sa kalibutan. Ubos sa kita tanan angay lang masayod, mafamiliar ug maka-memorize niini. Kay mao kini ang atong ipasa ngadto sa atong mga anak, kabataan sa umabot nga henerasyon. Unya kung hatagan ta sa higayon nga magpadayag kung unsa dining pagkakatoliko, ato silang masangyawan pinagi sa pagsagulo sa Apostles' Creed. Dinhi sa parokya mga igsoon nga akong gilagaran, ang akong kuraparoko nagdasi gayod nga ang mga ginikanan nga magpabunyag sa ilang mga anak, kinahanglan gayod nga mag-memorize sa Apostles' Creed. Og nakahaling kini og nagkalain-lain nga mga reaksyon gikan sa mga parokyano. Adunay makaingon nga, uy, strikto raman kayo si Father. Ang iyang pamaagi kinikito man kaayo. Apan sa akong tan-aw mga igsoon, insakto biya kini nga gibuhat sa akong kuraparoko. Kay unsa man tuod itudlo sa kinikanan mahitungod sa pagtuong Katoliko samtang nagtubo ang iyang anak kung siya wala masayod sa iyang gituuhan. Og hinumduman nato nga ang matagbata nga pagabunyagan, gibunyagan man sa pagtuo sa iyang mga ginikanan, mga apuhan, ug sa iyahang guardian. Mamahimo nga makonsider nato ang mga sitwasyon, no? Ato maning interviewon, contextualized approach. Dunay gyud mga dili makahimo sa pag-memorize tungod kay kulang siya sa kapasidad sa paghimo niini nan ato mang masabtan. Apan the average Catholic should memorize the Apostles' Creed, familiarize it. Ug angay lang nga ato kining tun-an mga igsoon sa kinasing-kasing gayud. Masabtan nato nga sa sugod usahay gi-memorize tungod kay requirement, no? Mag-memorize gyud aron nga mabunyagan ang among anak. Apan beyond sa requirement, diha sa pagpuyo adlaw-adlaw, we have to learn it by heart. Kay matod palagi ni San Agustin, ang Apostles' Creed maong atong kapanaminan, meaning mo'y atong giya sa atong panghuna-huna. Busa gina-check nato ang atong kaugalingon, be, ang akong kinabuhi karon, ang akong way of thinking, ang akong mga pamulong, ang akong mga panglihok-lihok, nasubay ba sa akong kredo nga akong gisag-ulo. Pananglitan mga igsoon,
Ngano magatiman man ko sa kinayahan? Kini tungod kay hinimo kini sa Dios Amahan nga magbubuhat sa tanan. Nganong modangop man ko kanunay sa cross ni Jesucristo? Kini tungod kay nianang cross ni Kristo iyang gibuntog si Satanas nga mohinungdan sa pagpakasala. Busa, walay makabiya sa pagpakasala, gawas kon modangop sa makaluwas nga cross ni Jesucristo. Nganong ako man kanunay i-relay or i-consult ang Ginoong Jesucristo diha sa kahilom kung unsay naa sa akong kasing-kasing hunahuna. Nganong kanunay na kung iingon sa iya, what is the real score of my heart? Unsay naa sa akong hunahuna nga akong gihambin. Kini tungod kay ana ang presensya sa Espiritu Santo sulod sa akong kaugalingon, sa among taliwala, sa bisan asa. He is present within me, outside myself, behind me, above me. He is present in the family, in the church, in the community, and even in creation. Meaning, tungod kay ana ang presensya sa balang Espiritu Santo, kitang tanan makakunik kanunay sa Ginoo, kinahanglan lang ang awareness sa atong kaugalingon. So mo nang spontaneous prayer, telling the Lord kung unsay naa sa atong kasing-kasing ug sa atong hunahuna. Tungod kay iyang gipadala ang Espiritu Santo nga maoy iyahang presensya dinhi sa kalibutan. Sa Santissima Trinidad, si San Agustin nag-ingon, ang balang Espiritu Santo maong gugma sa Amahan ug sa Anak. That makes them one. So niya kanunay sa atong kinabuhi ang presensya sa Dios tungod sa gasa sa Espiritu Santo. Mga igsoon, mao kini ang atong pagtuo gikan sa mga apostoles. Let's keep the Apostles' Creed alive in our hearts. It is the joy of our Christian life. Thank you so much for watching. If you enjoyed this video, I advise you to share it and to subscribe to my YouTube channel. God bless you.